Anong kuhaan man dong? Siradaan yung karsada ko, no? Oh, siradaan daw. Uy, pista naman ugma niya siradaan karsada, di ba? Sa parehong lulong daw, kini daw kan. Pinuang na eh, nagano kayo nang kay ugma noon ya. Di na pagion si Lulong diri noon. Asa man napita siradaan? Sa nakita ba? Presisya ko no? Prinsesa? Oh. Asa man napita long siradaan nila? Ito ba bot? Kakab kami ni ano eh. Kinsa man yung nagstorya ana? Kinsa man yung nagstorya ana? Siya nagpakuan, purindo. Uy, ang katong ilang ganing manager sa kadi karsada? Oh. Uy, Ito, iyay. unsa? Ang mga humbaan na, mga panos ng humbaan na, kay di man taka pangumbira. Ang tagalungsod na kumbira. Uy, kalain. Ta kumbira na. Ang takaliburon, di apel? Oh, ilabot ko no. Uy, Tululong di sa tuapil. Hala. si Lulong takaliburon man eh. Oh, apil na. Uy, di masarilo, di na pwede, uy. Ako din lang kumuli ron. Kaya siradan ugma. Anong siradaan man, Long? Kinsa may nagkuhaan na storya ha, diha? Huwag ka magpatabang ni Kap, diha, Kap. Kaya kinsa to, Kap Dodoy? Ayaw pa sila, di, pista na noon. Di ta ka pangumbiraan eh. Budaya na, wala may buod got. Uy, kinsa may napakatag istorya na, uy. Ari, ugma diri sa mualong. Anong yan, ano ni kuma? Oo, nya. Kung saan mo na pag-agi mo kung siradaan. Mo okay, mo okay. Kuralo na narong kuha na. Uy. Kuralo ng dana. Na, kuralo ng dani noon. Katong karsada nga ko. Nagi ko na naman ni Kuanda atong engineer ng Udre nya. Nagpalakaw istorya na si Flor. Uy, si Flor po. Ako na istoryahon si Floron. Di na may mayo, uy. Long? May to Iya si istorya. Marlon nang balay-balay ang tug ingon diri na dili sa daga pa. Kanon daw. Ano na? Nagpalakaw di si Marlon po nga dili ang mga balay, ang mga nag-ihaw diri dili pa kung ano siya, mangumbirahon si Lulong. Balay-balay to. Uy, di na pwede, uy. Kuno padtuon dili kuno. Budaya na, wala buod. Unay, kaya hakpianing istoryaha, oy. Hala, kung saan na dong? Kape. Hala, Kape ba kape? hala, tanawa dong. Inom ka. Agoy, tanggalami di tiki-tiki na daw. Atang lindo tas tiki-tiki lang ha. Agoy, payum na ko kung tiki-tiki ko. Astang lamian eh. Akong tilawan lang ha. Tilawan ako unsay ko lami. Asa na daw ha. Kaya to imnon tiki-tiki. Tanlas kay imnon ang tiki-tiki mga idol. Si Lulong burag na excited hinoon. Unya karon gipaningil ko sa premyo sa basketball. Kay usa man ta sa mo sponsor sa premyo sa basketball in tangon. Mauto si Lulong na lang akong papremyohon. Pila gito ko ha? 1.5. So Lulong re bahala na tagahilong. Lulong may kay premyo lang ha. Premios basket 1.5. Lulong. Dako got. Dako lagi. May magkay namuduwa na import man na tanawa na si Kuilario. May namuduwa. Ug karon gidaka na si Lulong sa premyo sa basketball. Sa tanaw niya ang mga player kaya kayo niya. Ay sos bisa pag makiguan unwa niya. Si Lulong ikalihatag long. Oh. Ha? Premyo ba? Premyo. Pila day. Pila day. 1.5 lagi. Usa ko mo. Usa ko mo. Uy hala, si Lulong purting mal dito ha. Premyohan mahinuog ko mo niya. Nanabi mo si Marlon pag balay-balay diri. Uy nanabi purti di pa nabing agoy maglago. Apon giyaw tuhaw si Marlon na di gyud pasakong lulong. Yan na si Marlon. Ug karon mga idol si Lulong ni aksyon nagkabalaka. Kay si Marlon na nabi nga dili na siya pakanon sa kumbira. Unya paalihan pag yun ang karsada. Para sure ball ba nga si Lulong dili ka pamista. Kini si Marlon gyud patakal ang istorya. Di na tam huli ron long. Dili lang mo manguli ron kay basig masirad ang karsada ba. Kape ni si Rador ni asam Na lagi na. Gilbert may Na? share na to ron. Sabay mo ulit ha. Di ko muli ro. Oh, dito. O di mamuli sila. Ikaw lumuli sa ka. Tuwad mo ko. Uy hala, mutuwad naman hinuon si Lulong sa karsada. Naungo naman kaha ni siya. Naungo na di kalaw. Klaro. Ug karon mga idol, akong gipangutan na ang mga trabahante ug unsa orasa siradaan ang karsada. Unsa orasa na siradaan? Karong hapon, nga lasing to. Mga idol, siradaan ko no ang karsada kay pista ikaw ugma. Nya si Lulong bro, di gini kasuod dire. Ka problema ba nato ana? Ug ato taagi dito sa may kuan, Antonino. Dito Baloyo. Oh, kaagi rin to. Long, puting libunar ba ganto?
Unya mga idol, nagplano nami ug asa paagian na mo si Lulong. Kay dili gina pwede nga sa pesta dili gi siya kare. Nasag-o na baya niya kung kinsay mag-ihaw sa pesta. Ug siradaan ang karsada, puwerte ging di malasa. Ambot ganong siradaan gina nila. Nganong siradaan man na nila? Nakauyon ra ka ng siradaan na. Adi, oy. Yati. Gining mga tauhan na mga idol ang musirado sa karsada. Nagduda ko nga may kasuko gining Lulong. Nagduda ko mga idol nga nasuya gining Lulong tungod sa iyang kagwapo. Ay bisan asa nga ang gulo, puwerte ging tisuya. Ug karon akong gipangutana og unsa iyang buhaton ko masira ang karsada. Pituwag. Ya ito magkikaglubot sa Naunsa, mutuad lagi gyud siya. Unya kining lubot niya, puwerte ra bang itoma? Itom kang lubot dili. Adi. Aw, mayo na lang gani kay lubot niya puti ra. Unya kinapingis man ta sa tiki-tiki. Atuas ang ipisan be. Nausab naging kulor sa tiki-tiki mga idol. Itom na ang kulor. Inom ko ning tiki-tiki be. Inom kagkuan long kay. Coke man eh. Ko. Oh, di man na minom coke si Lulong. Inom ko kokoy. Ako soya na oh. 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 Ay tanlasa din na imong coke dong oy. Patilawar gud si Lulong, patilawar gud na si Lulong gud ana. Ang dai, libat ko. Kapi man na. Kapi man na, be. Sige, imna ko na be. Tanaw na to mga idol ug nakaila ba si Lulong sa iyang giinom? Itom na ba yan ni kolor? Tanaw na to ug mayo ba yang panglasa? Basin og naigo na ni sa COVID ba? Unsa man na Long? Unsa man na? Hala po mo. Si Lulong nakatagaan ra. Basta kulapo dili na gyud mailad siya. Unya balik-balikan na to istorya nga dili siya pagiyon sa kalsada. Kay siradaan na kuno nila, si Lulong puwerte lagi yung laguta. Ni istorya lagi siya sa tinuod ba? Adik mo mga ni. Ayo ka ko. Kala ko priso ka na. Piso ko siya. Kaysa mo ko. Lisa. Ay sa din na siya di ay. Ha? Agoy, puwerte yung bulaboga. Ang nga. Nga ay.